Gi-reject ka? Rejected. Gi-reject ka? Bayot! It's very normal, bayot. Kung gi-reject na ka bayot, sa taong atuang pangandres kinabuhi bayot, kung gi-reject na ka bayot, ayaw undang. I-continue ang imuhang gugma sa iyaha. Yes! Ayaw undang bayot. I-continue ang imuhang fighting spirit bayot. Pangandoy tamang gibati bayot. Undang lang kas pangandoy bayot, pag dili na ka makaginhawa. Yes! Bayot! Kung gi-reject ka bayot, it's very normal. Naan-enjoy mga taong moody sa life. And I'm sure, ang kanang imuwang kaugmaon bayot, moody na siya. Mukalit na siya kaulit, mukalit na siya kalami, mukalit na siya kalawat sa imuwang. Kay ngano, gimingaw na sa imuwang bahandi. Busa bayot, dili mag-uol, dili magilak-hilak na gi-reject na kasi yung pangandoy. Kay ngano, busy lang siya. Yes! So imuwang buhaton bayot, maningkamot ka. Muadto ka sa inyong barangay, magkuha kag travel pass. Muadto lang kag munisipyo, magkuha kag health pass. Og adtuin na siya. Kay gimingaw na siya sa imuha. Ayaw na paglangan na muabot ang panahon na mawala na ang kalayo sa inyong duwa. Yes, bayot! Dili magluya-luya sa gibati. Ayaw undang sa pagigugma, bayot! Yes! Bayot! Dili magluya-luya, bayot! Manikamot po ta ba? Na makauyab mo tingali ta. Ayaw sugot na ikaw lang ang walay uyab sa imuwang barkada. Ayaw sugot na ikaw lang ang dili makabati kung sa ang bation kung mag-mansary, mag-anniversary na. Ayaw sugot anak, bayot. Sugol ta, bayot. Fight, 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 bayot. Yes! Pangandoy, bayot. Di na siya desperada na kuan bayot, na pamaagi. Ang tawag ana, aiming for stars. Yes, bayot! Dili mahadlok, dili makulbaan. Kaya nga no, kauban nimo ang gugma sa kasing-kasing. Adtoy na siya, bayot! Lihok, bayot! Yes, bayot! Kung pwede, bayot, buhato na nimo ang tanan. Perform, bayot! I-perform na ang cha-cha-cha, rumba o jive. Para kompleto, Ricardos, ang inyuhang paghinigugmaay. Musigot ka, bayot, na forever single ka. Ayaw, sigot, bayot! Fight, fight! Laban, bayot! Sukol, bayot! Sige na, ito na siya, bayot, na. Dili na, sige, emo. Dili na, sige, hinuktok, bayot. I-chat na, igna, paingon ako. Pag-andam na diya, bayot! Sige na, hinuktok na. Atuin na siya, bayot! Nagulat na siya, bayot. Sige na, atuin na. Sige na. So, share mo yun siyang final list for my students. Thank you, Sir, sa paghatod. Thank you, Sir. Sige, thank you. Okay, hi, class. Good. Masaba kaayo. Kaya saba kaayo mo na batch. Okay, ay, nahilom na. Masaba kaayo lagi ng mga bata. Ay, mas sige, saba-saba. Oo, sige. So, this time, before that, I am your... Alas, haba lagi kayo ng mga bata, uy. Kamu ang pinakasabaan na batch na ako ang nailhan sa ako ang tibuok na akong kinabuhi. O, sige, hello na. Shh, hello. Okay, so this time, ako asang ipaila-ila ang ako ang magalingon. I am Teacher Anaconda. Haba. Di ba, klap-klap, saba. So this time, ako ang tawagon ang inyong mga pangalan o mag-wave lang mo sa inyong mga kamot. Okay? Namino ba ang tanay? Okay. So, ako na Coveda May, present. Adelata, present. Christina Quarantina, present. Saan yung pangalan, Day? Christina Quarantina. Tina Fa Kabuhi. Tina Fa Kabuhi. Tina. Di kabuhi si Tina, di kabuhi siya. Sumbaga ang kuto-kuto. Sumbaga katulo. Oo, sumbaga ang kuto-kuto ni Tina Kabuhi. Okay. Stacy Home. Absent. Nag-stay at home si Stacy Home. Ako si bagsak sa akong subject. Tanod Wang. Present. Mga kulong estudyante, mga Koreano lagi na sila. NFA. So Chinese ang estudyante. NFA. Okay, very good. Lucky Down. Okay, present. Kurt Phil.
curfew. Wala ka uli? Wala ka uli sa curfew. O sige, absent siya, absent. 6K giribond ni mama. 6K giribond ni mama. 6K giribond ni mama. Percent. Inlands Comunica. Inlands Comunica. Percent. DSWD. DSWD. Percent. Okay, thank you DSWD. The series tons. Percent. Mayor Relax Presscon. Mayor Relax Presscon. Mayor Relax Presscon. Taga CDO ka, day? Mayor Relax Presscon. Taga CDO. Taga CDO. So, mo ito mga pangalan sa ako ang mga estudyante. So, kung gusto mo makapasar, so, kailangan lang mo follow. Kung di mo gusto mag-shutdown, follow sa ako ang mga rules. Okay, kids? Okay. So, goodbye and see you next week or see you next month. Hi, I am Raj Valle from Misamis Oriental, your 2020 No title. I would like to thank our father of Misamis Oriental, Governor Bambi Imano, for helping us, for protecting us from evil, which is the COVID-19. Thank you so much, Gov, for helping us and protecting us from evil. It's our honor and privilege po na you are the father of province of Misamis Oriental. Thank you so much and God bless po. Now, Gov, nakikwan Gov ba? Gov, naghatag na among kapitan. Oo, naghatag na siya. Naghatag na po ng among mayor. Naghatag na ang mayor. So, humana si kapitan, humana si mayor. Governor na lang wala. Gov. Ay, kung hindi, minagmay lang. Isa ka sa ako na bugas? Hello, Gov. Okay man, Gov, na wala. Okay lang. Nagpasalamat lang ko, Gov. 14 ka quick chow? Uy, 16 ka tinapa? Oh my God. Wala, Gov, okay sa ako wala, Gov, ay. Nag-thank you lang, Jud ko, Gov. Sa imong kamaayo, Gov, ay. Oh my God. Ipadala ni mo ugma. Oh my God. Uy, Gov. Salamat ka, ayo. As in? Gov, okay sa ko, Gov, na ano, Gov, ay. Nag-video lang ko para mag-thank you sa imuha, Gov. Na you are the great father of province of Misamis Oriental because you are protecting us from evil, which is the COVID-19. Oo, Gov. Pero, Gov, salamat ka, ayo. As in? Duwa ka sa ako na bugas? Oh my God. Gov, salamat kay Gov, ay. I-share din ako na sa ako mga silingan, Gov. Uy, Gov, salamat ka, ayo, Gov. Oh my God. O, sige, Gov, ha. Magulat ko, Gov. Thank you ka, ayo, Gov. Utan kay ka, Gov. O, sige. O, i-PM lang ko ninyo, Gov. O, sige, Gov. Salamat kay Gov. Sige na. Thank you, Gov. God bless our father of Misamis Oriental, Governor Bambi Imano. Thank you, Gov. So, tinagpa, salamat ka. Ay, bayot! Bayot! Kung i-confirm na galit ta sa ato ang mga crush bayot, or sa ato ang mga gusto in life, or ato ang mga pangandoy sa kinabuhi bayot, kung i-confirm na galit ka, nagpasabot na kailangan na ka mag-wave sa iyaha. Wave. Oo! I-confirm naman kaniya, so kailangan na po na ikaw na po ang mag-function. Bayot. Galaw-galaw bayot. I-chat siya bayot. Oo! I-chat ni mo siya. But, ang imong una buhaton bayot, imuwang i-wave. Dayon, pag mag-reply siya bayot, imuha dayon siyang i-chat. Ayaw na, dili na dagan chika bayot. Diretso ana, imong iingon sa iyaha, hi, pangalan, edad, dayon ata, hi, I am, ang edad, dayon mo ingon, I am single, willing to mingle. What you think? Ana bayot. Mo reply na siya, I'm sure na si mga boys na magkatahahahahan. Ang imo nang iingon, dan bayot, unsa man, mag-uyab na ta. Ang tawag sa ana ng mga tao kana magniingon ako an na naabe mga tao di mo na halo desperada kaayo ang bayot dili man na pagka desperada ang tawag ana function, you need to function, communication management ang tawag ana. So kailangan ta mag-function ato ang ganito nato ang function, communication management and accountancy na subject, no? Oo. Wala na dagang chika. Ay na mag-chika-chika na ana. Diretso siya. Imo ang i-chika na, hala, wala abay ko'y uyab karon ay. Ayaw na itapik ang
imo ay naitapik ang imong past relationship. Ay naitapik si exes. Ang imong itapik ang kanang inyuhang future. Oo. Then kung nagari siya uyab gali kanang backward lang sa jud tingali. Unay uyab. Ato ang hulatan na magbulag na sila tingali, okay? Again, mga igsuon ko, kung nakita pangandoy sa kinabuhi, atuan ang i-chat tayo diretsyo. Dili na magtanga-tanga. Galaw-galaw pa bago pumanaw. Sorry lang. Galaw-galaw para magka-love life. Ang tawag ana, functional communication management for single. Okay? So karon bayot, i-chat na siya. Igna na mag-uyab na mong duwa. Kay ngano? Kung ato mong tanang iagi siya nimo git-chat, kay imong giing na mag-uyab na mo. Nag-anniversary na unta mo karon bayot. Oo. So imo buhaton, imo wa siyang i-chat. Okay? Sige na i-chat na siya. Naka-online na siya. Naka-online na siya, naka-green na siya. Naka-online na siya, so i-chat nimo siya kay naka-green. Naka-green na siya. Naka-green na.